Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. "Sir, tabangi intawon ako," mingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Ug niadto dayong gutloa naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Human sa novel coronavirus 19, ning suod na sa nirong variant nga Delta perti sang kulbaa. Nganong wa man gini maayo ning sakita? Bawo mo? Tungod kay wa ta mahimong mga iro. So mas may pang mahimo tang iro kay maayo dayon ta. Ang babae dinhi sa atong ebanghelyo gipasumbingayan ni Kristo nga dili man ka maoy first beneficiary sa akong gahom, ang mga tao man sa Israel, kay usa man ko ka Hudiyo. Nya sila mo'y akong hatagan sa gisaad sa Ginoo, kay ang promise sa Ginoo gihatag man ngadto sa pinili nga katawhan. Nya kadto kay pagano man to siya. So di siya angayang tagaan. Mao tong gipasumbingayan ni Kristo nga di man maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon unya ihatag na noon ngadto sa iro. Pero ang babae niingon, "Sir, bisan gani ang iro makakaon man sa mumho nga mga hog." Og kini maong sultis babae, mao ni ang nakapatandog og nakapaabli sa kasing-kasing og sa gahom sa Ginoo. Ni ana gyung gutloa naayo dayon ang iyang anak. No? Nya kamo, andamong mahimong iro. Uy, gusto ba kang mahimong iro? Or gusto lang ka nga mahimong amo sa iro? Kay kita karon daghan man kita mga pets, kasagaran iro man og iring, pero murag number 1 siguro ang iro atong mga pets. Pero kita mo'y amo, kita mo'y mo train. Pero ikaw mahimong iro, adto ka mo puyo sa tangkal sa iro. Amot ganahan ba? Ganahan mo? Nya pakanon kas pagkaon si iro. Kana mga sobra-sobra mo'y ipakaon nimo. Kana mga pinupho diha sa lamisa og sa mga bahawan mo'y ipakaon nimo. Kana bang moingon din, ambi nang mga bukog kay sus ang akong dugi ana. O sige, tagaan ko no tikag bukog. Gusto ka? Uy, dili no. Ah, mao na. Pero mao din ay sekreto, gitawag ni siya profound humility. Profound humility. Unsa man ang profound humility? Ang pagdawat sa labing ubos. Dili ta mangandoy sa labing taas. Kay karon gud ang kalibutan gatudlo nato kinsay number one sa ato rong sa tawag na Olympics, Tokyo Olympics, kinsay number one, kinsay maka gold medal, kinsay maka silver. Mao gyud gitudlo kinsay kinagwapahan, kinsay kinatasan, kinsay kinanindutan og lawas, contest-contest ana mga mismis, ana kinsay kinamaayuhang muhumili nga pare, kinsay mga inana ba, contest-conteston, kinsay pinakadaghag mga viewers. Ang pinaka, pero ang makapaabli diay kasing-kasing sa Ginoo ang pinaka ubos ug ang labing mapaubsanon, kanang musugot lang nga himuong iro, nganlag iro og pakanon sa pagkaon sa iro. Nga karon, kinsa kay malangit nato, kanang nagpuyo og mga nindot nga balay o kanang nagpuyo sa sidewalk nga mosugot lag tagaag panos nga mga pagkaon, mangabkab lang sa basurahan ug mao'y ilang i-recycle og kaon? Kinsa kay malangit sa matas Ginoo? Na tutok nga muna ako. Basig sa ingon na mo, pareha ra ta, pader, pulos ta impiernohonon. Bitaw. Mga matay gitag mapahitason ta, tanawa diri sa unang pagbasa. Unsay ilang gisulti? Nganong wa sila hapit na gid ta sila, usa na lang ka boundary, usa na lang ka boundary ilang latasonon, mao na ang promised land. Pero unsa may nihari nila? Ang ilang kahadlok. Paghari sa kahadlok, niingon dayon, nitan-aw din sila silang kaugalingon, unsa ra guy atong dag-anan ana mga tawhana, kinsa ra gud ta, di ta kabuntog nila oy, mura ra tag mga apan-apan. Ana, ang ilang gitan-aw ang ilang ng kapasidad. Ana, wa sila magtan-aw nga ang naa di ay nila nga nagkuyog nila mao day ang Ginoo. Purting sukuas Ginoo sa ako nga nagkuyog ninyo, ako nga naghimog karsada dito sa dagat, ako ang nagpakaon ninyo atong mga pagkaon nga wa gyud mo magutmi hangtod karon, ako'y naghatag ninyo og tubig diha sa taliwas desierto, inyo lang kong kalimtan. Ang inyo ng kaugalingong kapasidad ang inyong tan-awon. Mo nang moingon din ta, unsa ra goy mahimo nato aning Delta, unsa ra goy mahimo nato aning corona, gamay ra kay ta oy, dali ra kay tang patyon ani, hadlok kay tas tanan. So ang kaning atong pag-atubang aning virus karon, kaning pandemic, kahadlok ang atong gi-promote og maayo. Hala, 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 bantay ka, hala, unsa, unsa, galisod ka ginawa, hala, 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 bantay ka diya, bantay ka diya. Ana dayon, hadlokon dayon. Oh, mamatay man sa Ginoo ta, pero relax lang. Nindot man ko nang mamatay ka nga smiling, di ba? Nindot man ko nang mamatay ka nga nagsalig sa Ginoo ug makaingon, ah, pagbuot gini sa Ginoo. Ah, ang Ginoo ra may magbuot sa kinabuhi. Ana. Nindot kay na kana ini kasakit nimo, cancer ba? Dili ka mo ingon nga, "Hala, hala, wala ba ko'y kwarta? Unsay akong ipakimo? Unsay akong kan? Asa man ko anig budget?" Ayaw ana. Ingna na ako'y Ginoo. Na ako'y Ginoo. Nya iya kong ayuhon, maayo ra ko. Ug iya sa kong patyon, kita sad mi. O, di ba? Ang man gusto ninyo, makakita mo sa Ginoo, makasuod og langit, dili. Ang promised land mao ang langit. Pareha sa mga Israelita, ang promised land mao katong yuta sa Kanaan nga tambo kayo. Pero ang ilang kahadlok, na forfeit ang ilang pagsuod sa langit. Giingnan sila sa Ginoo, "Anhi ra mo mga matay dinhi sa disyerto, mahibilin dinhi ang inyong mga patayng lawas." Katong nag-edad og 20 anyos pataas, mahibilin mo dinhing tanan, mga matay mo. Kita sad ganahan gid itang musuod og langit, pero hadlok itang mubuhat sa mga buluhaton nga langitnon, di ba? Hadlok, hadlokan. Kamo, di mo mahadlok ang inyong naong matiguang? Ha? Sa naong palangdaan, hadlok na ta. Hala, pakulor, hala, nos-nos din eh, paputi, paputi-puti anang naong aron batan-og naong. Ako baya, og kuluran ni akong buhok, batan-on pa ba tingali sa ko gamay. Adi pa mong ko'y buhok. Alkansi nang way buhok, wala sila makuluran. Pero kaning ako, og kuluran lang gid ni, maka biktima sa nig kuan na. Ay, di ay. Nga mao na atong gukuron nga di gid ta matiguang, di gid ta matiguang, bahala nag ang linaktan tiniguang, basta ang naong batanon. Nga buangon kita sa tanan. Di jud ko musulti sa akong edad, birthday noon akong isulti, pero unsang ira, o di ko musulti eh. Ang among patron sa mga pare nga si San Juan Maria Vianney. Mumho ang gihatag niya didto sa seminaryo. Kaluoy aron ma-promote siya kay gitagaan siya dako kayong problema siya wa di siya kamao sa Latin, kanang dialect ba. French man siya, bright siya sa iyang dialect, pero og ari nas Latin, nabugo gid siya sa Latin, di man gyud siya kamao. Unya kay ang medium of instruction ug ang ilang i-answer sa mga questions o maghimo sila mga answers, Latin man, di purti niyang bugua, purpurti sa niya gyud kabuutan. Mao to kaluoy ra gyud in taon sa mga formators, sige, kaluy na lang na kay perting buutan na i-promote, pero tutori ha, tutori ang tutor na sa hangtod gyud pag-order niya, mumho ra gyud gihatag, kaluoy ra gyud in taon. Naa say pare nga magsigig atiman niya, "Ako lay mo tutor, ako lay mo tutor, kuan lang gyud, i-proceed lang, proceed." Hangtod pag-order, gi question og maayo, unsa man niya iwali ani, unsa man niya isulti ani sa mga tao og parion tani nya, particular man kay sila ng imong theological knowledge, philosophical, moral, ana. Uy, galisod masintyan. Ah, kaluoy, mumho. Nya gihimo siyang parish priest, gihimo pa siyang assistant parish priest, namatay bitaw ng iyang parish priest nga katong pirming maluoy niya ba, namatay man. Karon galibog naman sila, asa man ta ni ibutang ning paria nga asa man ni ibutang, wa may mudawat nga parish priest siya. Oh, dihatag naman ako, kabugo anas tanan. Unya unsa man niya, ako'y masawayan ana. Oy, doon na may parokya dito sa Ars nga gibiyaan sa pari kay mga tao din agyon motuo og pari. Gipangbato naman ang pari o mga dunot nga tamatis didto. Nibiya ang pari. Wa nay pari didto. Surrender. Mumho gyapon tong lugara, gamay pa, bugoy pa, mga buangon pa, immoral pa kay kinabuhi. Isa dito na ibutang. Dito ibutang, dito siya parish priest. Wa na ma-assistant. Pero ang gibutangan, mumho sad nga klases parokya. Ang iya sang classes assignment mura sag mumho. Ambot kinsang paria mo sugot anak karon. Kay ba mo pila siya katuig na assign sa atong parokya ha? It was his first and last parish. 40 katuig siyang gi-assign didto as parish priest. Ako gi-assign ko diri 40 katuig, malipay ko dili? Oh, sugot ko eh. Og makaabot ko 40 katuig, pero di biya sayon i-assign kag usa ka assignment 40 katuig. Pero iya nang gidawat nga mapaubsanon ug ang iyang gamay kaing kapasidad iyang gi-maximize. Ug unsa may iyang na-maximize? Ang usa ra naa siyang kasing-kasing ug hunahuna, ang pagluwas og kalag, the salvation of souls. Dili na ko magkinahanglan anig Latin, di na ko magkinahanglan anig taas nga mga theological kuan. Ang akong gikinahanglan mao ang pagsakripisyo, ang pagampo og ang pagpakumpisal sa mga taong naay sala. Ug mao na mo spend siya og kanini ang 16 to 18 hours sa kumpisalan, pagpakumpisal nya. Mumho sad ang iyang gikaon, kausara siya mukaon sa usa ka adlaw, one boiled potato sa usa ka adlaw. Iya tong reparation sa mga sala sa ato, pag fasting siya kaadlaw para ang mga tao mapasaylos ilang mga sala. Di man sila kamaong mohimog penitensya, ako'y maghimog penitensya nga ini kagabi iyang latuson ang iyang lawas bayad sa mga sala sa katawhan, labi na gitong gasigig premarital sex, sigig disco, sigig sugal, sigig inom. Siya mao'y magantos para nila. Ana, nindota no? Sugdan nimo karong gabi, magsige na kaglatos para sa mga nanga-COVID, para sa tanang nanga-COVID ana. Asos di ka mataptag COVID, patay ka sa agas imong dugo eh. Pero gibuhat na niya. And after 10 years sa iya palang assignment didto, na transform na ang tibuok parokya. Hangtod karon, you can still sense the ambience of holiness sa mga tao. Gikas kinabataan ngadtos kinatiguangan. Na convert gyud niya tanan, hasta god mga kardinal, mga obispo, mga pari adto na mangumpisal niya. Magtulda god sila, maghuwat og tagsa ka semana usahay aron lang makaabot ang ilang schedule sa kumpisal. Magtulda ang mga tao. Ako diri, bala mo nagmagtulda mo, hindi ta mo gawason. Pero mao ni ang model. Ngano man gi-maximize niya ang mumho. Ang mumho yang gi-maximize. Mao na ang mumho sa gahom sa Ginoo igo nang makaayo sa tanan nato mga balatian, makasulbad sa tanan natong problema. Ay na lang pagsigpangandoy diha og daghang butang. Sige kag pangandoy, "Ginoo, makapasar ta ko sa board exam. Ginoo, unta ma-honor unta ni akong anak." Ayaw na ana. Mumho lang. Mo na ikakita nimo sa imong anak nga bugoy kayo ka, "Daghana ning mumho, Lord." Ana. Iabot sa imong banang palahubog ay, niya na sila ing mumpo ay. Ang kaning sana mumho. Hapit na ra ba ni mamatay ning mumho ada, pero ako gining i-maximize. Gakson ko gining maayo. Kay unsaon man nga imo man imong gihatag nako mumho. Wa man ko nimo tagaig mga bana nga parihaan na nilang Brad Luloy, inana nga mga buotan kayo. Tagaan man ko nimo aning barumbado kay tanan mumho ra gid ni, pero i-maximize ko ning akong gugma ning animal dako. Oh, anay, aning gakson. Unsa resulta? Masanta ka. Santa lagi ka. Dili mong tuo day. Ayaw pagsalig sa imong kapasidad. Ayaw pangandoy anang wa diha. Pareha ni mga Israelite, siging pangandoy sa wa diha. Siging reklamo. Ang Ginoo nadugay naglagot sa ilang pagkareklamador. Ang sig pangandoy anang wa diha ba? Nya dili mo appreciate og unsay naa. Kanang inyong kilay, unsa man na mumho dili? Nipis naman kayo, mumho na lang tingali na, ayaw na lang nagbadlising, ano ang imo pa man ang pabagaon, dawatan na lang na as it is. Kanang imong buhok nga porti na yung putia, nangalarot pang uban, mumho na lang tingali na, pero i-appreciate gihapon. Kanang imong linaktan nga di nakakanaog og di nakakasakas hagdanan nga ditso-ditso, tinagsaon na nimong ang-ang, mumho na tingali imong linaktan, pero i-appreciate nga makalakaw pa ka. Di ba? Ang imong balay, gamay tingali kayo. Ang imong kwarta karon gamay kayo. Mumho na lang tingali imong mapalit. I-appreciate nga napa na. Kita bitaw dinhi, unsa may atong kapasidad ipausab ta ning simbahan, pilay magasto? Mga 40 million. Ha, di madaoy. Unsa ra gud ta dinhi? Ting COVID pa gyud. Tan-awa ra gud ning mga naong aning manimba. Muluhog bago nagdako-dako, lingo naman gani nag-anaag sibot. Nya mo na imong pabayaran 40. Aw di, mumho tingali na, pero ato na lang ginang dawaton. Ang tanawa karon oh, dako na kay taghalin. Ang atong hope and opportunity. Ang halin 5,002 slots na. No nilapas na tag duha ka slots. Oh, di ba? Pakpak. Halin. Inagmay-gagmay lang, halin yun. Ang uban ani in town, di na lang sila mang snacks, kay ilang tigom-tigomon, kay makapalit sila usa ka slot. Sa sigig yung hatag, niabot yung 5,002 karon. So ako na ning i-declare nga mo close na ni ugma. Katapusang pamaligya, ugma. Ang katapusang kwintada ani Sabado. I-close ta na ni ha. Kamong nang gusto mo palit, palit na mo karon. Ugma, katapusan. Ang last day sa sale. Adi mo to, de. Last day lagi sa sale ugma sa hope and opportunity. Ugwa mo, balhin lang mo there is divine power and salvation. Napa may 22 ka slots na hibilin. 22 slots. No? Tag 5,000 eh. 22 ka slots na lang sad. No, wa sa siguro tingalig within this week basig mahurot na sad ni. Unya, anhin na nato din pangitaon? Di oy. Pero naa may Ginoo, gipangtandog mas Ginoo kadto mga kasing-kasing sa mga tao nga dili taga dinhi. Nangabot mang ilang donasyon dinhi bisag tuas sila sa Amerika, tuas Australia, tuas Canada, tuas kon so pakpakan nato silang tanan. Salamat kaayo. Salamat mga donors, mga namalit. Daghan sad mog madawat gikas Ginoo kay inyong gipaambit namo. Ang inyong mga bahandi, dili mumho ang inyong gipaambit. Pero kami dinhi, in relation sa atong projects nga gi-envision nga makaayo kay sa atong parokya, mumho ra ang atong kapasidad. Pero ningon ang Ginoo, ni ay San Vicente Ferrer, ni ako, ni as Pedro Calungsod, ni as Lorenzo Ruiz, ni ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, mumho pa ka na. O, di ba? Muna relax lang. Relax ta. O, nang wa kita ma-stress din ni atong mga project na to. Sige lang tag announce. Ana, okay kaayo. Nga naman, sila na mga to mo mga kumbinser nga kasing-kasing, kita lay tig sabuag. Di ba? O, muna, kaning ato mga bildo diyan, nabuak ra ba nang naang atong stained glass diyan ang gawas, usa ka stain ana kana atong pultahan kay nahapak sa bata sa kaning basiyo nga kuan sa Coke, botelya kanang bang plastic ba. Nabuak. Muna diha ko nakakita pagkapeligro day ani. So nag-order taron nga butangan na nato diha og kanang tempered glasses, kanang tanan nga posibleng maigo ba. So mugasto na pod ana. Ano tanan apil ning Seven Sacraments kay og magbagyo-bagyo naay manglupad nga mga bugat-bugat nga butang kagay ginatanan. Naman ay bildo nga giali nya una pa ang stained glass. Naay bildo ba nga mo'y gi-front. Nya una pa ang stained glass. Pero ang bildo dali day kay buak. So atong butang lig-on-ligon, tempered. Haron nga di kay daling mabuak. Gastuhanan gina diha. Kada ko apil na diha kanang dako kay nato logo di ababaw. Naay bagyo magdag mga unsay nga na mga lata, mga usahay mga atop, igo na bungkag na dito. Butangan na tog tempered. Wa pa ata kakuag pilay quotation ato. Nya makabayad ta na. Oh, siyempre, naagod tay mga mumho. Di ba? So, na, nya mukaon mo mumho. Sugod karon, kaon nagmumho ha. Nya musugot na mo ingnong iro. Mo na ingnon gani kas imong bana, ikang pistiha ka, ikang buanga ka, sa arang-arang na lang jutay sa iro. Di ba? Pero ingnon gani kas imong inahan, amahan, ikang animala ka. Isa, ay salamat iro. Ana, no? Kaon na tanig mumho kay anhi dinhi mugawas ang dili masukod nga gahom o grasya sa Ginoo. Profound humility. Nindog na ta. Mga igsuon, uban ni San Juan Maria Vianney, mapaubsano natong ihangyo sa Ginoo ang atong mga panginahanglan.